Sa ngalan ng Samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsuon, nata sa ika-katluan nga Domingo sulod sa tuig. Ug niining Domingoha gipahinungod ni sa atong simbahan dinis Pilipinas sa mga binilanggo natong mga kaigsuonan. Prison Awareness Sunday. Atong hinumduman ang atong mga kauban dinhis kalibutan nga gihikawan karon sa kagawasan sa paglakaw-lakaw. Gitawag na naron sila og PDL, persons. Kibaw mo sa meaning ng PDL? Persons deprived of liberty. Pero ang tinuod nga atong kagawasan na agyod sa atong paglikay sa sala. Busay ampo nato nga makalingkawas usab kita sa bilangguan sa sala, labi na ang atong mga leaders sa mga nasod o dinis atong nasod, o nga ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit nining atong mga slots, hatagan o kalig-on batok sa mga tentasyon sa sala. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakalapas akog dako o yamot sa huna-huna, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, gamhanan o walay katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom o paghigugma, himua nga buhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo og paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, pag-awit kamo tungod sa kalipay alang sa Israel, ang labing gamahanang nasod. Awita ang inyong alawiton sa pagdayeg, giluwas na sa Ginoo ang iyang katawhan, giluwas niya ang tanang nahabilin. Dadon ko sila gikan sa amihanan o gikan sa tanang suok sa kalibutan. Ang mga buta ug mga bakol uban kanila, ang mga mabdos ug kadtong mga talianak. Mamalik sila nga usa kadakong nasod. Mamauli ang akong katawhan nga manghilak, mga magampo, samtang dadon ko sila balik sa Israel. Dadon ko sila ngadto sa kasapaan, agi sa hapsay nga dalan, aron dili sila madagma. Sama ako sa usa ka amahan alang sa Israel, ug ang kamagulangan kong anak mao si Ephraim. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato. Napuno kita sa kalipay. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato. Napuno kita sa kalipay. Sa pagpabalik sa Ginoo sa mga bihag sa Siyon, naisama kita sa mga tao nga nagdamgo. Unya nga tong baba napuno sa hudyaka, ug ang atong dila sa kasadya. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato. Napuno kita sa kalipay. Unya mingon sila diha sa kanasuran. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanila. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato. Og nalipay gayud kita. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato. Napuno kita sa kalipay. Iuli ang among kapalaran o Ginoo. Ingon sa masulog nga mga sapa diha sa kamingawan sa kasadpan. Sila nga nagapugas nga naghila.
mangani nga managsadya. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato. Napuno kita sa kalipay. Bisan manggula sila nga magdanguy-nguy. Managdala sa binhi aron ipugas. Mamalik sila nga managsadya. Magdala sa ilang ginalang. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato. Napuno kita sa kalipay. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang tanang Pangulong Pari gipili o gitudlo gikan sa katawhan aron mag-alagad sa Dios sa ngalan sa mga tao. Maghalad siyag mga gasa ug mga halad nga mananap nga sunugon tungod sa mga sala. Sanglit huyang man siya sama kanato, maluoy siya sa mga walay hibang kaagan, ug sa mga masalaypon. Ug kay huyang man siya, kinahanglang maghalad siyag mga halad nga sunugon, dili lamang alang sa mga sala sa katawhan, kundili sa iyang kaugalingong mga sala usab. Walay magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong Pangulong Pari, kundili ang Dios mo ay magpili kaniya sama sa iyang gibuhat kang aaron. Sa samang pagkaagi, si Kristo wala magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong Pangulong Pari, kundili gitudlo siya sa Dios o giingnan, ikaw ang akong anak, na imo akong amahan karong adlawa. Miingon usab siya sa laing bahin sa kasulatan, ikaw mahimong pari hangtod sa kahangturan, sa laray sa pagkapari ni Melkisedek. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Miabot sila sa Jerico ug sa diha nga mobiya na si Jesus uban sa iyang mga tinun-an ug sa dakong panon sa katawhan. May buta nga ginganlag Bartimeo, anak ni Timeo, nga naglingkod ug nagpakilimos daplin sa dalan. Sa pagkabati niya nga kadto maudi ay si Jesus nga taga Nazaret, misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy iintaon ako. Daghan ang mikasaba og mipahilom kaniya,
Apan misamot hinuon siya pagsinggit, kaliwat ni David, kaluy iintaon ako. Mihunong si Jesus og miingon, tawga siya. Busa gitawag nila siya, giingna nila ang buta, paglipay, tindog, kay gitawag kaniya. Og giwakli niya ang iyang kupo, milukso siya og miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus kaniya, unsay ipabuhat mo kanako? Mitubag ang buta, magtutudlo, gusto unta ako nga makakita. O giingnan siya ni Jesus, lakat na ang imong pagtuo nakaayo kanimo. Diha-diha nakakita ang buta og mikuyog kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang timailhan nga kita naluwas na gikan sa sala, mao nga maliwat dayon ta ni Kristo. Ang batasan ni Kristo, puparihan na sad ang atong batasan. Lingi ay mong tupad, ing na puparihan na mong batasan ni Kristo. Niya kon, wagay siya mulingi nimo, liwat pa na siya sa mga Pariseo. Kung sa may batasan sa mga Pariseo, dili ka kita sa panginahanglan sa iyang isig katao. Di ka maong mutanaw sa iyang isig katao. Tanawa ang buta, gasigig singgit. Anak ni David, kaluy iko. Gikasabaan na hinoon. Imbis untay lang tabangan nga. Sige, ay lang ipagsaba. Kaya mo tong ingnon si Jesus. Gikasabaan na noon. Hilom dia. Saba ba nimo? Wa sila kakita sa panginahanglan. Gilingi ako sabi mong tupad. Ang di mulingi, buta. Ing na gusto ko maliwat kang Kristo. Na gusto ko maliwat kang Kristo. Ugon sa may babag nato ang sala. Muna sa atong unang pagbasa, ang mga taga-Israel na bihag ngadto sa laing mga nasod, sa silangan, sa kasadpan nga bahin, tungod kay nakasala sila sa Ginoo. Niya gisaaran sila sa Ginoo nga ako mong tigomon pagbalik, mubalik na sad mo ka gamhanan, mubalik na sad mo pagkamalipayon. Niya kamo nga karon na naghilak, magkatawa na sad mo. Niya giisip na las Ginoo nga kadtong ilang pagkabihag maotoy panahon sa pagpugas. Namatod pa sa to, sila nga sa to, diri sa tong kuan, bisan manggula sila nga magdangoy-ngoy, magdala sa binhi aron ipugas, mamalik sila nga magsadya, magdala sa ilang ginalab. Kuan kay Ginoo ba, basta makakita lang gid unta taniya, makabati na taniya, ug musunod na taniya, himuon dayon taniya nga dakong katawhan, dakong nasod, malambuon nga katawhan. Munang niingon diri sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Usahay di nata kapasalamat sa Ginoo. Kinsa ninyo'y nakapasalamat nga pagbukas imong mata karong adlaw, nakita pa nimo ang imong kuyog sa balay. Taas ang kamot. Congratulations. Kinsa dinhing mga asawaha nga kada gyud adlaw
igbukas imong mata, kita kas imong bana, makapasalamat dayon kas Ginoo. Taas ang kamot. Manaw ngay, wagi ni isa na. Ngayon ni isa, tulo ka buok. Kinsa din hing mga banaha nga inig mata ni mo'y kabuntag, ikakita gini mo sa imong asawa, makaana din kas Ginoo, salamat Ginoo. Sakan. Otro sa ni mga bana na dora ka buok ang ni isa. Pasalamat, oy. Una nimong pasalamatan ang kinabuhi sa imong asawa, di na imo. Hinatag nas Ginoo. Ikaduha, ang imong kinabuhi nga nakamata pa ka, kadako anang grasya. Ikatulo, nga nakakita pa ka, naa pa kay pananaw, nakita pa nimo ang imong asawa, ang imong bana, ang imong anak, kadakong pasalamat ana. Nya magyaw-yaw dayon ka, tungod lang kay wa mo bangon dayon. Ayaw, sagda ila nagdi mo bangon. Kay mo abot ra yung panahon nga din agi na kabangon. Nagpractice lang na mabot magin ang panahon na nya kanang saylo-sayloan lang kas iyang mata, di katagdon. Ayaw lang kuan ana, at least nakakita kaniya nga ni saylo-saylo lang. Ayaw na lang pangayo nga ikaw gyud tagdon jud ka kay moabot ra yung panahon nga din agi na siya kakita nimo, labi nag-isod na didto sa nitso or ngadto sa lubong na nasyota, din agi na kakita nimo. Pero ikaw, mintras tanto nga makakita pa ka, pasalamat sa Ginoo. Gilain na sang lingi sa imong tupad. Ning na nagpasalamat ko, nagkita pa ta. Gina. Pasalamat ko, nagkita pa ta. Nya timan nga kanang tao nga imo karong nakit-an, naanay panginahanglan. Doon na siya'y panginahanglan. Hinaot unta nga dili lang ka makita sa iyang naong, labi nagwa ka ganahis iyang naong, nga makita sad nato ang iyang gikinahanglan. Ug unsa may gikinahanglan sa tao? Kaluwasan. Kaluwasan. Lain-lain tong kaluwasan, spiritual, material, emotional, psychological, sa pamaylain, social, economic. Lain-lain lang atong panginahanglan. Nya unsa may atong buhaton aron makakita ta siyang panginahanglan, sundo nato ang style ni Hesus. Pagduol sa buta, bisag gasigi na tog singgit ang buta, ang gisulti ni Hesus, niingon siya dire, unsay ipabuhat mo kanako. Dili kita mo anticipate unsay atong buhaton sa tao. Siya mo imusulti nato kung unsay gusto niyang atong buhaton. No. Kay basin ang imong bana, gusto nga imo siyang sabton nga naibog siya sa inyong silingan. Unya ang imong gusto nga imo gid siyang did-an nga mutan-aw sa silingan, mao ba na iyang gikinahanglan? Mao ba? Basig dili. So imo siya pangutan-on, unsa may gusto nimong akong buhaton. Pangutan ako, na Father, unsay imong gusto nga among buhaton? Sige na. Pamalit mo slat. Di gyud mo kadungog. Nanginahanglan ta dinig slat, isip simbahan. Napatay SBF daghan pa kay na mga 18,000 pa ang atong balanse. Nya ang ato ra bang mga contractors nagsige na tawag ampo sa Ginoo nga sus father in town makabayad na unta na namo. Kay kana may atong gamiton. Nya naa sa taroy tukoronon nga mga balay. Karong sugod November kanang CTUMM tag 100 ra gid na. Palit sad mo ana. Nya akong una-una unta kung makapalit mo bisag usa lang ka slot aning duha nato ka slots, tagsa lang ka slot ani kutob karong November 1, labi na gyud mong wapa kapalit. 600 pesos ra gid na inyong kinahanglanon. So magkuan ra mo
mag-fasting lang mo og 3 ka adlaw, kuha na ng 600. Kung tag 50 ang inyong budget kada kaon, nya kaduha mo mukaon average sa usa ka adlaw, nya inyo nang fastingon. Sa may tabo. Aw di pa day kaabot no? Tulo. Di pa kaabot di ay. Himo alag kuan. Unom ka adlaw. Ana. Ay lamog kaon unom ka adlaw. Awa, di ba din amo kasimba din hiinig November 1. Pero adto na mo sa langit. Ay, di mo mamatay ay patay gud taon. Maayo no na inyong sakit noon, labi na ng sakit sa tuhod, na mga arthritis, maayo na tungod sa fasting. Apil na kuno na kanang mga fatty liver, kanang mga cholesterol, sugar, mga wa na basta mag-fasting ka. Dinodan na gina kanang imo mga bilbil nga mura nag-rise terraces diha. Mga wa na tanan, mga hilis na bitaw. Mga hilis kina nya. Muslim na ka, siksi na ka, kapalit pagslat, naayo pasakit, natagaan pag yung gracias Ginoo. Daghanas benefits no. Basta mo palit kag slat uban sa imong pag sakripisyo. Unya, ikaduha nga atong buhaton, kinahanglan mag-practice tas atong pagkapari. Ang pagkapari ni Kristo gitawag siya og pangulong pari. Unsa may iyang gibuhat, matod pa diri gipili siya aron maghalad og sakripisyo alang sa kaluwasan sa mga sala. Ug unsa may atong sakripisyo nga ihalad, kaning atong pagbiya sa sala. Magtinabangay ta pagbiya sa sala, mga igsoon. Ang ako lang sang namatngunan gud nato, kusog kay ta magampo labi na ng misa, basta anay gihaya. Kanang naay hayaon ba? Sige yung request og misa, iigo pa yung alas 8 gabi Kanang magpamisa gid ba? Basta patay na, ayaw nang patay lang. Kana yung buhi. Nya unsao man nato, imbitara sila nga manimba. Kada gyud Domingo or kada adlaw nga mosimba ka, ayaw gyud anhig simbahan basta di ka kapangimbitar og mga tao. Ayaw nang kanang gisigi na sa nimog kuyog. Kanang wap-an nimo makuyog, kanang mga manuyupay, mga standby, kanang mga silingan ninyo, nga mga way trabaho, mga sugarol kaayo, mga palahubog, kana sila maoy hinay-hinay og da dire. Nya moingon man na, wa man may pliti day. Imong plitihan. Say lain sa kay mo simba ta, wa tay kaon ighuman. Palitan sa nimo diag makaon. Mao man ay sinugdanan. Nya hangtod, siya na mo pliti nimo, siya na sa imo pakaon nimo. Di ba? Dad-a padulong ni Kristo ang atong pangulong pari. Pasimbaha kay ni adinhi ang sakripisyo. Nya karong November 1 o November 2, mga adlaw na sa minatay. Ato ra nang gitaytulan og adlaw sa minatay. Ang mga nangamatay, duha na lang na ilang butanganan, impierno ug langit. Lingyay mong tupad. Ing naasa ka kaibutang kung mamatay ka karon. Impierno o langit. Unya, sa langit, naay duhasad ka levels. Ang kadtong gitawag og purgatorio, ang katapusan na paglimpyo para nas mga taong namatay nga nakapangayog pasaylos ila mga sala pero wala pa makabuhat sa penitensya para pambayad sa silot sa ilang sala. Mo nang naa sila sa purgatorio pero ang ilang sala napasaylo na,
ang silot na lang sa sala kanang gitawag na tog penitensya. Mao na laywa nila mabuhat. Pero kadtong namatay nga naagi sala, wa gyud ka pangayog pasaylo adto gidtos impierno. Muna ayaw gyud kumpiyansa ha, kay usalang kasala makapaimpierno na na. Pangayo gyud pasaylo sa tanan nimong sala kada adlaw nya biyae. Kay duha man na ka levels ang pagbiya, ang paghinulsol sa sala. Ang pagbiya sa sala o pagpangayog pasaylo sa imong sala. Pero magsige lang kag pangayog pasaylo, pero moingon rasad ka, sabta lang yun ko Lord, sabta lang yun ko. Pasaylo ako, yung saon man yun, ingon ani man ko, sabta lang ko, di na pwede. Di na pwede. Umawitan lang na mo arin ako, Pader, sige dyan kong pamalikas, niya moundang na ka. Di dyan ko kapugong Pader, niya moundang na ka. Di yun mapugnan Pader. Aw di ka mapugnan, di ka tagaag absolusyon. Unsa man mo desisyon ka nga moundang na ka. Aw Pader moundang na ko. Magsige mo nog ingong di kapugnan. Pulong man na sa yawa. Ngano gutaong dili ta kapugong? Makapugong gyud ta basta muduol kas Ginoo. Ingnang Ginoo kaluy iko. Nya moingon na Ginoo unsa may imong gustong akong buhaton nga mapugnan ko na ning akong pagpamalikas. Mapugnan ko na ning akong pagkamalaw-ayon. Mapugnan ko na ning akong pagkalibakira. Mapugnan ko na ning akong pagkapalahubog. Mapugnan ko na ning akong pagkakusog mukaon. Mapugnan ko na ning akong pagkadawo. Mapugnan na ning akong pagkahingabit. Mapugnan ko na ning akong sa pamilain. Kurakot. Sigig pangurapsyon. Mapugnan ko na ning akong pagsigig dumot sa akong isig katao, labi na sa akong mga igsuon. Ano? Paras buta ba? Makakita unta ko. Aka na radi ay, kakita dahin ka. Pamalikas radi ay, mahunong na na. Tanawa, di ba, muhubag din na imong baba. Ighubag sa imong baba, makamatngo na ka, agoy. Murag, gitagaan dyan kong signal nga ayaw gamit ang baba. Maana, di ka, Ginoo, maayo lang ko, din na dyan ko mamalikas. Ikaw, maayo dayon ka. Din na dyan ka mamalikas. Adi, ako ka na ako, bana-bana, rana, pero asay siguro. Pangayo, bas Ginoo ba? Duol sa Ginoo. Di ba? Oy, mo duol raman sa mamatay na. Ayaw. Pero kanang pagpamisas mga minatay, mapuslanon kay na. Unsa may unang kapuslanan para na natong nagpamisa. Kay matod pa ni Hesus, ang inyong buhaton para sa inyong isig katao, labinas labing ubos. Kinsa may labing ubos? Ang mga patay. Labing ubos na gina. Kung inyo nang buhaton, makadawat yun mo ganti. O na, pamisa yung minatay. Nya may ingon ikaw, nya pa dirog na langit na tong patay. Ang imong pamisa, ang atong pamisa para patay nga nasantos na himuon tos Ginoo nga pagdaig sa mga santos. Pagdaig. Yan, ingon si Kristo, kinsa tong magdaig sa mga balaan, nag-ingon ang Ginoo, makadawat o ganti sa mga balaan. Di ba? Ikaw niyag naas purgatorio, Pader. Og naas purgatorio, makapadali sa ilang pagkalimpyo o pagsaka ngadto sa langit. Di, puslanon gyapon. Ikaw niyag tuas impierno. Kani, problema gid ni siya. Di naman tumausap. So, ang unang gitudlo sa atong simbahan, ang atong mga pag-ampo sa kalag nga tuan as impierno, ihatag ngadtos mga kalag nga wa nay nahinumdom kanila nga naas purgatorio. Wa na ba'y naghinumdom pag-ampo nila? Ihatag na dito. Mo na'y first, pero na'y second. Kanang mga kalag sa impierno, mga igsuon, nag-ampo sa nas Ginoo,
para sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga buhi pa. Naghangyo sa na sila, Ginoo, ayaw taon itugot nga ang akong igsuon, ang akong asawa, ang akong mga anak nga maanhi sa akong nahimutangan. Mao sa na ilang hangyo sa Ginoo. Nya kon magampo ta nga sila tuan as impierno, ang takibaw ang atong pagampo makatabang nga ang grasya muhinay-hinay sod ngadtos kasing-kasing sa mga taong ilang gipang-ampo. Pala itong dato, di ba si Lazaro o katong dato, ang dato na impiernoan. Niingon ang dato papulia si Lazaro sa amo, Ginoo, kay tuwa pa ko'y 5 kaigsuong lalaki aron dili sila maanhi sa akong nahimutangan, mawarningan sila. So mangandoy sige din ang tuas impierno. Ana. So kung ikaw asawa ka, nya imong bana tuas impierno, nangandoy sa to labi nagnaminyo kag ikaduha. Nya labing na kay mo, nya sa una sigihan lang to nimong singhag imong asawa ay imong bana maong namatay in taon to kay sukol mo sa nimo kay palahubog mo sa gayo. Di unang namatay na impierno kay sa iyang pagkapalahubog. Magampo to Amahan, ayaw taon itugot ang akong asawa maanhi dinhi. Sagdila nang iyang ikaduhang banag maanhi na dinhi kay lagot sa kuana. Kana lang siya lang kay love yapon ako siya. Dili sa tingali kani ako mga binuang ra ni istorya, pero kana bang ang gihigugmas imong kasing-kasing di jud ka gusto nga mo-ending sa silot. Kung ikaw man gisilutan mo ingon jud ka ayaw taon itugot, Ginoo, nga maarisan sila sa akong nahimutangan. Muna magpamisa tas mga kalag daghag benefits sa atong gipamisahan ug kanato nga nagpamisa. Kini siya mao ni ang gitawag nato og kaluwasan. Last na lang lingi sa imong tupad. Sige, ing na sugod karon lingi abay na sugod karon pamisahan na tika. Gina manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak mabugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, Gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, minsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, uban ang pagpaubos og timos nga pagtuo, mudangop kita sa Ginoo nga atong Amahan ug muingon, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, magdala ka nato ngadto sa mas halawom nga kaakuan, sa pagsangyaw sa maayong balita ni Hesukristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, mga lagad sa ilang katawhan, sa walay pagsapayan sa ilang politikanhon o personal nga interes, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang Espiritu Santo, mugiya, mudasig ug mutanyag kanato sa grasya aron magkinabuhi kita diha sa mapaubsanong pag-ampo ug sa pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga idaran, mga masakiton ug mga nanag-antos sa bisan unsang balatian, makasinati sa makaalim nga paghikap sa Dios,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makabaton sa walay katapusang kalipay nga ilang gikinahanglan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang usab sa ato mga kaigsuonan nga naa karon sulod sa prisuhan ug sa mga nag-atiman ug nag-alagad kanila, nga unta ang Ginoo mohatag sa mga grasya, labi na maing panglawas, hustisya ug kaangayan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Langit namong Amahan, dawata ang among pangamuyo, nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang iniyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan.
O Dios, Ginoo namo nga gamhanan dawata ang mga gasa nga among gihalad og itugot nga kining among paghalad maghatag kanimo og himaya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami, pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay, labi na itong nabiktima ron sa mga kalamidad o sa mga gubat. Diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan niining sakramento ug himuang nga kining among pagsaulog sa misa mabungahon dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nung kaluwasan. Nya mahitabo ra ni kon muduol kita ni Kristo ug mosunod ta niya pinaagi sa pagpasaylo o pagpangayog pasaylo sa atong mga kasalanan. So karon atong tawagon ang atong mga children para sa atong blessing. Ari na mo diri mga children katong 10 years old paubos. Come in front. So atong pasalamatan ang ni-serve nato karon ang atong mga PIMAG, Eucharistic Lay Ministers, Usherates, atong mga love offering assistants, ang atong mga sacristans, parish personnel, ang atong lectors, salmista, atong mga IT, o ang atong choir, ang atong San Vicente Choir. Ang tanansad nga nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Cesario Jr. o Mrs. Helen Manorinia and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Karon mga children, iana inyo mga kamot para sa blessing. Atong i-extend mga igsoon ang atong mga kamot ngadto sa atong mga bata. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadayeg kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma, magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nag-alima kanila, ilabi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Amahan namo, Ana ka sa langit, pagdaygon imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon ka pasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. itong pakpakan ato mga children. Salamat kayo. Sige, balik na mo sa inyong gilingkuran. Mga children, anaagis kilid. Niya karon kay Prison Awareness Sunday, nagpadala og circular letter ang atong Arsobispo sa Sugbo, si Archbishop Palma, nga maghimo tag special collection sa tanang mga misa karong Dominggoha. Busa mga igsoon, naataroy special love offering para sa atong mga nagtrabaho sa atong prison ministry sa Archdiocese, ang KAPA, Cebu Archdiocesan Prison Apostolate.
Diha ko na assign sa una. Nari na mo. Sa wap ako diri maabot, diha ko kapas una. Ya mao na manguligta ta karon aron atong itabang ngadto nila. Ato mga nag-alagad sa bilangguan. Sige, padayon lang mo panguligta ha, kay magpadayon lang sa kog assign. Salamat daan inyong tanan nga mohatag. Nya, hangyoon sa tamo sa pagpadayon og pamalit sa atong mga slots, ang atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG, nahalina na tag 41,926 ka slots, naapay 18,074 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Yan nasa ni siya ay 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, nakadawat na sa tag 278 ka challenge. Ang ato sang Christ Transforming Union with Mama Mary, CTUMM, para ni sa atong paghimog mga balay para sa ato mga kaigsuunan, at least 61 ka panimalay ang atong matukod. Ang atong halin iabot nag 32,220 ka slots, naapay 37,780 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Naasad ni 61 slot challenge nga tag 6,100, nakadawat na sa tag 160 ka 61 slot challenge. Atong pakpakan ang tanan nga namalit na tog slots. Para sa wapa kapalit, pamalit yun mo, no? Hangtod sa November 1. Nasa tay, kuan, last na lang nato nga gi-open unom ka slots sa atong DSAP, katong investment slot. Unom na lang ka slots ang atong i-open nga tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Salamat daan sa mo abel ni ini. Unya, para sa atong kasaulugan sa adlaw sa minatay, ang atong schedule November 1 dinhi regular mass, Sunday mass schedule, hastas mga special chapels nga nasa tay mga misa sa sementeryo diha sa kaning Bahak, sa St. Anthony, Manila Memorial, o sa aning dito sa may sa tawag ato sa to dito sa Bobo nawa naman ang passing sa to dito sa may ito dito mas bukid ba sa to Lanipga di ay. So tanawa lang niya sa atong platform sa social media, sa YouTube o sa Facebook, ato nang i-post diha, ipakita nato unya magbutang sa tag tarpaulin diha, basig mga ugma na natay mabutang at tarpaulin diha sa gawas niya. Padayon sa mo suporta sa atong YouTube channel katong Padresiano Ubod na natay 206,000 ka mga 206,000 ka mga subscribers karon niya. Ang ato sang official Facebook page ang San Vicente Ferrer Paris Liloan niya. Likay ninyo ang mga scammers sa inyong pagpadala og mga hinabang dinhi. Muna tanawa gyud sa atong online mass, inikanta sa offertory song o sa final song ang ato mga official nga mga information, contact persons, contact numbers, o atong mga account numbers. Kay aron dili mo mabiktima sa ato mga scammers. Amaw sa ni ang atong report sa atong financial report for the month of September 2024. Ang atong beginning balance is 2,809,819 pesos and 85 centavos. Ang atong total cash receipts 7,430,200
234 pesos and 14 centavos. Atong total cash expenses 7,864,864 pesos and 75 centavos. Ending balance as of September 30, 2024 is 2,375,189 pesos and 24 centavos. Atong pakpakan ang atong kaugalingon. Salamat sa mga grasya nga atong gipaambit. Padayunan ninyo mga igsuon sad ang pagsuporta sa ato dinhing upkeep sa atong parking areas, sa atong mga CRs o sa atong mga other facilities. Niya ang mga sobre di ay sa atong kaniniang kuan para sa adlaws minatay available dias gawas naasad sa atong kaning opisina. Niya para sa mga online parishioners, pwede ra mo magpadala dinhi sa mga names sa inyong mga kalag nga pamisahan. Niya ipadalang sa usual nato nga pagpadala ang inyong love offering para sa inyong pamisas mga kalag. Sa ato dinhing sistema para sa mga bag-o pa dinhi, mao to nga muhangyo kita nga sunda lang gid ang ato mga asherates kung asa mo palingkoron ha. Ay lang gid mo pagpilig lingkuranan o ni ana mo suod sa simbahan. Pero kung doon na gid mo'y problema sa inyong kinabuhi, sama ng mag-wheelchair, kaning atubangan mo ni butanganas wheelchair. Ya, para sa naay problema aning mga unsa pa diya, mga hangin, istorya lang unya haron ato matagaan og pagtagad. Pero usual basta wa gyud mga problema kayo, sunod lang gyud mo kay ang ato dinhing tumong. First, i-maximize nato ang ato mga gilingkuran. I-maximize kahit gamay ra atong lugar. Ikaduha, i-minimize nato ang distractions. Kana man kung magsigig insert, ma-distracted ta. Ya, ikatulo, para sa orderly manner sa atong pagsimba. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.